in our ancient shores is now 500 years, cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong padayon nga iampo ng kalibutan maayo na niining pandemic ug atos ang padayong iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa mga benefactors nato and donors nga nagsigig tabang sa ato dinhing mga panginahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makinaadmanon og mahigugmaon tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Bisan karon inigbasa nila sa balaod ni Moises, gitaptapan gihapon ang ilang mga salabutan. Apan kini gikuha na sumala sa giingon sa kasulatan. Tangtangon ang taptap ni Moises inigatubang niya sa Ginoo. Ang Ginoo niining pahayaga mao ang espiritu ug hain gani ang espiritu sa Ginoo ana ay kagawasan. Busa kitang tanan, dili tinaptapan ang naong, mularawan sama sa salamin sa himaya sa Ginoo. Ug ang maong himaya nga nagikan sa Ginoo, nga mao ang espiritu, mag-usab kanato ngadto sa iya gayong dagway, sa labi pang dako nga himaya. Busa wala kami kawad-i sa kasibot, kay ang Dios sa iyang kaluoy naghatag man kanamo niining trabahua. Kay kun wala hisabti ang ebanghelyo nga among giwali, ang wala makasabot niini kadturang wala mga luwas. Dili sila motuo niini tungod kay gibutaan man sa daotang Dios niining kalibutana ang ilang mga hunahuna aron dili sila makaila sa kahayag sa maayong balita mahitungod sa himaya ni Kristo nga mao ang sibo nga dagway sa Dios. Kay ang giwali namo dili ang among kaugalingon kundili ang Ginoo nga si Jesucristo ug nga kami inyong mga sulugoon tungod kang Hesus. Ang Dios miingon, gikan sa kangitngit mudanag ang kahayag. Mao ang Dios nga nagpadanag sa iyang kahayag sulod sa atong kasing-kasing aron paghatag kanato sa kahayag sa kahibalo mahitungod sa himaya sa Dios nga nagdanag diha sa naong ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios. Sa Ginoo kay nagsangyaw siya sa kalinaw. Hadol gayud ang iyang kaluwasan, kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Ang kaluuyag ang kamatuuran magatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamaturan mo gitib gikan sa yuta. Ug ang katarong mudungaw gikan sa langit. Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katao dadon ngadto sa maghuhukom, ug ang maghingalag kwanggol sa iyang isig katao taralon ngadto sa labawng hukmanan, ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katao malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran, ug didto mahinumduman mo nga nasilo ang imong isig katao, biyai ang imong halad atubangan sa halaran, ug adtua dayon ang imong isig katao, ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran,
ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kung kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes ug ang huwes motugyan kanimo sa pulis ug ibalhog ka sa bilangguan ug timan-i bilangguon ka didto hangtod makabayran mo sa hingpit ang imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gihulagway ni San Pablo nga ang tap-tap sa atong mata kanang dili ta makasabot unsay gisultis Ginoo, gitangtang na kun atong pasudlon ang Espiritu sa Ginoo, ang Espiritu Santo. So ang Espiritu Santo mo'y mo tangtang sa tap-tap sa atong mata aron makasabot ta sa sugo sa Ginoo. Kay matud pang San Pablo, ang mga Hudiyo nga wa mo dawat sa Espiritu Santo siging basa sa balaod ni Moises sa pulong sa Ginoo, pero ang mga mata gi tap-tapan. Kamo hain man rong inyong tap-tap, naas ba og ilong o naas mata? Nama mo'y tap-tap sa inyong naong, hay man na gibutang ron sa ilong o sa baba o sa mata. Lisod ang mata atong tap-tapan. Moabot gitingali panahon na nasay virus nga anhi mo sud sa mata. Mao na managagols na tangtanan din niya. Sunglasses na taan ni inig ko anya kadag yung sirado kay nga sunglasses ba murag kag muadto sa mudive ka didto sa kanang ocean kay og naay gamay nga hangin musod sa mata, ang virus musod na ana. Maabot nga na panahon na karon ba pag ilong sunod mata gini. Pero okay ra na og ang atong external nga mata tap-tapan or mabuta ba, basta ang mata sa atong kasing-kasing makakita. Ang kuya og ang atong mata galurat, pero ang atong kasing-kasing, ang matas kasing-kasing dili makakita. Og mao na si Hesus sa iyang gitudlo karon sa Ebanghelyo, gasugod gyud siya diri sa kasing-kasing. Ingon siya, giingon kaniadto ayaw pagpatay. Kanang patay makita man nimo, kanang kung lubaon ang tao gud. Pranang nang isalida diha sa mga balita, nay usahay kuptan ang ub, pusilon, ana ba? Makita man na. Kiha din kana. Pero di siya gisulti dire nga importante kayo. Ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo ang masuko sa iyang isig katao. Kana ang masuko, kanang kasuko di am na dire nganhi. Wa man na di man na makita. Karon pwede man mo sige mog tan-aw nako. Ya smile sa mo diha. Pero inyong kasing-kasing sige digin kanus amon ni mamatay ni pariya, kanus amon ni matay sa. Nasa usay na ka diha, gitawag og pakaron ingnon ba? Sige kag dugdog des imong asawa pero nangandoy na day ka makanser unta ning animal aron mapuli na tong kabit nako dire. Nayo ba ning nana tingali ambot law ako kay bao pero masin ba? Kamo wa mo na maguna-una kamo mga asawa nga kanus amon ni matiwas ning palahubugan ni may maligsa na ni kabalhabal. Kana bang maglagot na ka ba? Pero di makita sa imong naong. Adaghan kay na sa mga kompanya, kanang magtrabaho sa kompanya. Oy, magsige, yes sir, good morning ma'am, good morning sir. Pero dito na ngano naka-report pa man buang-buang nako ang strikta man kay nista na. Wasay siguro dinis kumbinto, ana-ana lang ni mga kaning ako dinhi mga sakristan nga, Pader, good morning Pader. Pero una-una to ibalhin na unta ni pariya, may tang mabalhin. Di na makita, pero giwarningan ta nga equal ra day na siyang salaa sa kadtong makita nga pagpatay.
Muna ang mga sala mahitabo gidi ay sa hunahuna, sa pulong og sa buhat. Muna ang duna gitay responsibilidad sa pagkontrol sa atong hunahuna, sa paglimpyo sa atong kasing-kasing. Ug mauna ang tinuod nga meaning sa balaod sa Ginoo. Ang balaod sa Ginoo motudlo nato unsay limpyuhan. Unsay limpyuhan ba? Pranang adultery. Gatuod itang adultery kanang yung actual nga makig-sex ka sa tao nga dili nimo asawa, dili bana, mo man gini atong hunahuna, hala nakapangabit, hala nakapangabit. Pero wa na ta maghunahuna nga adultery di ay ang premarital sex kanang mga nag-uyab nga mag-sex. Wa na ta na maghunahuna nga dako di ang sala ang pagpuyo-puyo kanang magtipon nga way kasal. Ang atong gitan-aw na lang yun, total pulos man sana sila kuan, single, dalaga man na, ulitaw man ni, magpakasal raman unya na sila. Nya murag okay lang kay magpakasal raman unya na sila. Pero wa ta maghunahuna nga posibleng mamatay sila o kaha silang nagtipon, wa maghunahuna nga posibleng mamatay sila anytime. Unya ang ilang planos kasal 5 pa ka tuig gikan karon, nya 5 ka adlaw gikan karon, patay na di sila. Di magbaon sila anang salaa. Nya moingon din, ada mo sabot rang Ginoo oy, mo sabot ra. O dili gyud. Kay ang balaod sa Ginoo, dot Dios kasing-kasing. Gani ang iyang paghukom nato di agyos kasing-kasing. Dili sa makita. Ingon ani, ingon mo ron, kanis father, malangit yun ni. Namin ni text nako sa kuan, kanabang messenger ba? Ni message siya nako, Father, sa imo bang nabuhat des inyong parokya, tanaw nako Father, santos naman ka, nako simba ko, in town simba ko. So nagag santos, mamatay man yung ka anak, di waso ko mingon simba ko. Pero magtanaw ba? Anak, oy, dili na mo'y basihanan sa Ginoo. Bisan pag igabot nako sa Ginoo mo ingon ko, Lord, ang simbahan sa San Vicente, Lord, pag abot nako pasta ng nindota, pasudla ko sa langit. Nya pila may gisod di mo sa bulsa nimo. Nako, ginagmay raman to Lord God. Ay, giingnan ti ka ihatag ang tanan ngadto sa mga kabos na makaigisod sa imong bulsa. Giawayan na sa imong mga kaliwat ay. Na karon wa jud koy gisod sa bulsa, wa sila awayan. Na lang sila hilakan. Muhilak sila kay patay na ang tighatag nila. Nya cut off dayon automatic. Aron wa na may kahatag. Karong gabi maparalyze ko, hiwi ni akong baba, nya dadon ako sa ospital, awa na sila kolekta. Patay na sila. Ana. Nganong magtigo man ko para nila? Sila itigom para nila, dili ako. Bahala na sila buhay nila. Dili sa tingali, magtinabangay ba? Pero dili na angay nga magpahimos. Hangtod na lang hinoon sa atong pagsigig pahimos aning butang sa kalibutan, taptapan na atong mata. Matod pang San Pablo diri sa atong unang pagbasa, gitaptapan ang ilang mata sa mga Diyos dinhi sa kalibutan. Idolatry ang tawag nato ana, mga Diyos sa kalibutan. Ug unsa may Diyos sa kalibutan, ang number 1 kwarta. Kana gyud mo Diyos karon sa kalibutan. Ang sunod dayon kining atong health. Kani bang atong health ba nangangkon gyud ta nga kitay tag-iya ning atong maayong lawas. Nya ato yung i-preserve to the point noon nga magsigi na lang tag na bang magsigi na lang tag pahimos nga tigom jud kwarta para sa akong health. In kadi man diri masakiton, adi para ako ni maintenance pa lang nakudaan nya magkuan pagug ko, magsumba pagug ko, mag-aerobics, napagug ko daghang palitonon nga para sa akong health. Mo palit pa kog bisiklitang mahalon kay kinahanglan magbike gyud ko kada adlaw aron healthy ko. Nya ako pa ni pahimuag swimming pool among balay kay aron maglangoy-langoy ko kada adlaw kay kanang swimming purti na makapanindot sa lawas. Ikaw nya ang inyong silingan diha wan man ay bugas, ay bahala nag mga matay sa basta ako mag-swimming gyud ko kay haron healthy ko.
Oy, naidaghan ning una eh. Di ba? Oh, na. Apil mo gani ko saya. Oh. Ay sagdi lang swimming pa karon o tanawag atakihon kag maparalyze ka di ba di nakaka-swimming dito sa dagat ilubong nakasbas daplin sa dagat no. Parehan niya akong maguwang kani Pedro muto aba karon sila sa dagat oh dadon ngadto dagat ilubong. Moingon sa tintaon kuno akong maguwang ba Pedro iniglubong na nilang Edgar dito moingon sa kuno Pedro ayuha kog butang bay ha insa o lagi siguro na mong di ka mabaho. Diya ko na ikaw sa gilubong siya ba kutob ra ba kuno dinhi ang paglubong diya siyota ba niya ang galubong sila ba kato Edgar nangaligo man kuno ngadto sa dagat pasiplatan ra siya dito ba sus magbugno bitang iro nagyatag. Di jud ko niya masagang kay unsa pagsagang nga tibok lawas gilubong anaminaw na siya yatag-yatag sa iro gabugno ng iro. Kalo isang guwanga eh. Pero usa ka maabot ginang panahon na nato. Kaning gayaw-yaw pa man siguro. Di ba ni maapas ani akong maguwang. Nauna na siya 1992 paralyzed na siya. Pero kinirong kasigi yaw-yaw wa siguro. Nya ato ginang mahalon, ato ginang panggaon, idolatry na kanang health. Nabitay nagsiingon ako karon, Pader, tabangi taong kung maayo ko sa akong sakit. Hilak yung taon siya, hilak maayo ta ko sa akong sakit. Nako si San Roque ba? Namatay man to siyang sakit pero nahimong santos. Si Saint Teresa of the Child Jesus, namatay po to siyang sakit. Si Santa Rita of Casia, namatay po to atong sakit diri siyang Si Padre Pio, kato nangabuslot ang iyang kamot, namatay po siya to. Si Francis of Assisi, nangamatay sila silang sakit. Pero nangasantos man, ikaw gusto ka masantos. So gusto ko pa din ako, ayaw na pag-ampo nga maayo ka. Ang sama na, ayaw na pag-ampo nga maayo ka. Iampo hinoon nga magamit nimo ang imong sakit alang sa pagsantos sa imong kaugalingon. Kana bang ang imong sakit mutudlo nimo nga dili ikay tag-iya sa imong lawas, dili ikay tag-iya sa imong health, dili ikay tag-iya sa imong kinabuhi. Maunay makawagtang sa tap-tap aning atong mata nga ang kamatayon mutudlo na nato nga kining kinabuhi dinis kalibutan dili kita mao'y tag-iya. Kay karon gud mura man tagdi na mga matay. Sige na malatag kinuralay ang atong balay haron lang yun secured ta nga di gyud kuno ta matulis kay basig patyon ta ay dili ang tulisan mo patay nimo kanang gikaon nimo dias lamisa maunay mo patay nimo unsa ka diha ay na lang pagkural mas may pa kana imong kural imo na lang nang iatras dako pag-agianan ang imong silingan aron dunay mamatay dito ang lungon ug ang porlon makasud nya ikaw sa puhon hapiton sa gana. Di man kasud ang porlon diha ko'y gimisahang patay nga ang ilang agianan sa kanabang agianan sa tao padungad to ba nga magikan dinhi duol-duol gid anang atong kanang kanang rotunda ba kibaw mo kung sa agianan wa kaabot og 1 meter ako gud dako kog tiyan itakilid gud ko padung dito kay pulos coral dire tuay namatay dito nakuhasan nyo iagi ang lumang nga taas man ang paril di man ninyo giagin sa amo na lang giagi dito sapa pa din dito sila sapa nako nya ini ka lubungan siya adto gyud po sapa iagi nya ibagat na lang dito sa karsada ang mga way batasan nga silingan ila ra basang mga parinti na nagkinuralay silang agianan aron jud kuno secured sila uy ayaw in taon pag secure sa imong kinabuhi kuhaon ra na sa tag-iya nga mao ang Ginoo og paninglan ka didto sa iyang hukmanan og maotoy angay natong andaman dili ning hukmanan dinhi nang kamoron wa mo magsigig secured sa inyo tagurha ka buklak sa inyong pultahan napagi CCTV haron kunuhay gid jud ka mamatay oy kamatay diha anytime ang importante limpyo kag kasing-kasing limpyo kag hunahuna nindot kag binuhatan gasubay ka sa sugo sa Ginoo mao nay importante aron inig pangadji ni Inday Teresita
sa imong haya, langit yung ka. Haron inigmisa ni Padersiano, in kasog maunas, di maunas Padersiano ni mo, langit yung ka. Ganabitang inigmisa nako karon daghan kita dinhing nagtambong aning misa. Kinira bang atong misa pamasin na ra ba lang ni para malangit ning ni ang gahigda dire. Nako ang importante katong wa pa siya mohigda aning lungon unsay iyang binuhatan. Nya do na may ikaabag jutay ning atong ampo, gamay ra jud kaning ikatampo kay ang tan-awon sa Ginoo ang kasing-kasing aning gahigda dire. Dili ning atong mga pag-ampo. Abag lang ni. Ug abag gani dili mo isaligan. Oy, kusog naman nung kayong mo imbitar og pamisa, bisag gidili pang misa sa haya, magpamisa na magyud kada gabi. Nganong magpamisa mamo kada gabi para gyud maluwas pa dir. Ayaw mo pag inana pamasin na lang ning ato. Hinuon ang makasiguro ani nga do na jud koy madain ig ulis kumbinto. Kaya kakulikta gyud. Mao ra gyud siguro pero ingon nga malangit di na namoy atong lauman. Although musalig ta na pero ang nindot gyud kana yung dipatam matay. Ana mao na kana gyud siguro karon kamo masig karon namong gabi ikutob. Siguro karong adlaw imong hunahuna og ang imong kasing-kasing wa taptapi sa imong gugma aning mga Dios-Dios sa kalibutan. Kung dili tuagid sa tinuod nga Dios, tinudluan sa Dios nga Espiritu Santo. Nindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon sa pagpamati nato sa mga madasigong pulong ni Kristo diha sa Ebanghelyo, madasig usab kita sa pagdangop ngadto sa Dios sa atong panginahanglan ug moingon, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang nangalagad sa simbahan, magpadayon sa ilang mainitong pagpangalagad, sa walay pagpaabot og bayad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang matag nasod ug ang matag tawo nga nagdumala niini, makabaton na og kalinaw, kahiusa ug gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makabaton na sa kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Mahigugmaon og tunhay nga Dios, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo nga kanimo uban sa kinasingkasing nga paghigugma ug pagpaubos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigun ikaw, Diyos
sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagom, nadawat na mo kining among ihalat, ang panupino nga abot sa yuta. Uginamat sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanong sa kalagalang kanamo. Daigunang Diyos, daigunang Diyos, daigunang Diyos ang tutsaka ang turan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo, dawata ang mga gasa nga among gihalad, ug tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganti.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa nabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanin.
ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos, Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay, nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang, mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala ug magpahamutang kanamo diha sa dalan nga magdala nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon. Bag-uha ang among paglaom og lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan.
Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine wisdom. Diyos nun nga kaalam. Niya mulihok ra ni kung ato sang tangtangon ang mga taptap sa atong kasing-kasing nga mao ang paghigugma aning kalibutana sa mga Dios-Dios aning kalibutana. So pasalamat ta sa mga manggihatago nato nga mga kaigsuonan nga namalit sa atong mga slots. As of yesterday, ang nahalin sa hope and opportunity para sa ato dinhing pagpamalit ni Giyuta niabot na og 4,034 ka slots. Pakpak. Nahihinay lang kita ani. 966 na lay nahibilin sa hope and opportunity. Sa St. Vincent Healing Strength para sa atong pag-repair ni atong retablo, ang nahalin as of yesterday niabot na og 327 slots. Daghan na. Maintag mo abot ni 1,000 karong kutob Domingo, no? So ang nahibilin 3,673 slots na lang. Tag 500 ni kada slot. Ato lang ning paningkamutan nga mahurot dayon. Karong Lunes posible nga sugdan na og trabaho ning atong retablo. So medyo maapi kita dinhi kaning atong altar murag mairog na ni dinha kay kuanan man ni dinhi kana sana taptapan ba. Lison man sagdi nato ni taptapan. Muna nga doon na gyud mga kausabang mahitabo dining sunod nga semana. So agwantahon lang na nato nga 2 ka buwan siguro. Mausap niya atong altar. Ato lang paningkamutan nga di kayo ma-destroy ang atong aesthetic or ang naong sa atong altar. Sa kay buhato na to ani. Sige lang, ningkamot lang ta. Unya akong ipahibalo nga karong Sabado kay naa may kasal nga nasikit-sikit kay gi sud gusto gyud sila sa hapon, 1:00 o 2:30 ang kasal. So ato lang gi-cancel usa ang 12:15 nga misa karong Sabado. Aron dili maapiki ang 1:00 nya makasugod dayon nya ang 2:30 makasugod sad. Na ipahibaw lang yan is mga manimbahay kana mga maudto dinhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kani. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug padagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kayo'y may katungkulan at panahon.